Sa isyu sa Ang Bayan, Hunyo 7, 2026. Editorial, tapuso ng 80 katuig nga malokolonyal nga paghari sa imperialismong US. Labaw sa miaging kasaysayan sa Pilipinas, labing hugot karon ang panginahanglan nga tibuok kadasig nga makigbisog aron makabuot ang dugay ng gihandom sa katawang Pilipino nga tinuod nga kagawasan gikan sa malakolonyal nga kontrol ug dominasyon sa mga imperialistang Amerikano. Gitayog ang tibok kalibutan sa nagkalawom nga tibok kalibutang krisis sa sistemang kapitalista ug nagkakusog nga panagbangi sa mga imperialistang gahom. Atubangan niini, dugang nga migrabe ang agresyong militar sa US sa daotang laraw nga ipahamtang ang hegemonya sa nagkalain-laing bahin sa kalibutan aron kontrolon ang mga tinubdan sa hilaw nga materyales ug mga merkado para sa paghanok sa sobrang mga pamatigayon niini. Sa Pilipinas, dugang mibugat ang pagpapitos sa imperialismong US sa katawhang Pilipino. Ana ang permanenteng presensya ug kaylap nga pag-operasyon sa libuan ka kusog sa militar sa US sa nagkalain-laing suok sa nasod. Isip dayag nga pagpakita sa ilang kontrol ug dominasyon sa Pilipinas. Walay hunong ang pagpasiatab sa US sa gahom militar sa porma sa sunod-sunod nga pagbansay panggubat. Nagpalupad sila sa miagi lang og Tomahawk missile gikan sa sibilyang tugpahanan sa Tacloban City paingon sa Nueva Ecija nga nagbutang sa peligro sa mililyong Pilipino sa Maynila ug uban pang dapit nga giagian sa ubos nga paglupad niini. Gigamit sa US ang kontrol niini sa Armed Forces of the Philippines o AFP, partikular sa Philippine Navy, pati sa Philippine Coast Guard, aron magsilbing escort o gwardya sa mga puwersang nabal sa US nga nagamaniobra sa kadagatan sa palibot sa China. Halos kanunay nga adunay nagkadunggo o nakalawig nga dagkong aircraft carrier sa US sa kadagatan sa Pilipinas. Lakip niini ang USS Abraham Lincoln nga miagi sulod sa mga isla sa Pilipinas paingon sa South China Sea sa wala pa kini milawig padulong sa Middle East aron mosuporta sa pag-atake sa US sa Iran. Bag-uhay lang, nagpatrolya ang US Coast Guard sa Scarborough Shoal nga libuan ka milya ang gilayon gikan sa baybayon sa US aron manghagit ug manghulhog sa China. Mas hugot nga ginakontrol sa imperialismong US ang papit nga rehimeng Marcos ug ang palisiya sa gawas sa nasod. Daw periko ang mga maki-US sa opisyal sa mga rehimeng Marcos sa pagbalik-balik sa propaganda sa US aron hatagag katarungan ang estratehiya nga liyukan ug pugnan ang paglapad sa kusog sa China. Nahimong agianan usab ang rehimeng Marcos sa pagbalik pag-usab sa mga tropa sa Japan sa Pilipinas aron suportahan ng US nga usa ka dayag nga paglapas sa singgit sa katawhang Pilipino alang sa hustisya sa kaylap nga mga krimen sa mga sundalo sa Japan niadtong gisakop niini ang Pilipinas sa panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Sa ekonomiya, mas agresibo nga ginaduso karon sa US ang pagpahugot sa kontrol sa mga kapitalistang Amerikano sa kinaiyanhong bahandi sa nasod sa gambalay sa Pax Silica. Ginaduso sa US ang espesyal nga pagtratar sa mga kumpanyang Amerikano nga maganegosyo sa pag-aablihang Economic Security Zone sa Pampanga ug Tarlac para sa pagproseso sa mga mineral ug pagtukod sa dakong konsumo sa tubig nga infrastruktura alang sa artificial intelligence. Ang mga kumpanyang Amerikano lakip na ang kasosyong kumpanyang militar sa Israel nga mag-abri og mga pabrika dinhi nga walay bayrang buhis. Walay abang sa yuta ug gawas nun gikan sa kontrol ug pagdumala sa gobyerno sa Pilipinas. Subay sa plano sa US, gitarget o gipapasira sa rehimeng Marcos sa pagpanguna sa AFP ug Department of Defense ang mga kumpanya sa China nga adunay mga planta sa Pilipinas. Sa militar, nagkakusog ang pagpanghilabot sa US sa lokal nga gubat sa pagpanglupig ug pag-aghat sa pasismo sa reaksyonaryong estado batok sa mamumuo ug katawhang nakigbisog. Sa gambalay sa Salaknib military exercises, ginahimo ang mga pagbansay sa mga tropang Amerikano sa jungle warfare ug small unit operations nga nakapunting panguna sa mga operasyong kontra-gerilya. Ginaarmasan niini ang AFP ug mga jet fighter, helicopter, mga bomba, kanyon, drone, anti-drone, GPS tracker ug uban pang hinagiban sa desperasyon nga paphaon ang BHB nga usa sa pinakadakong babag sa hingpit nga paghari sa gahom sa US sa Pilipinas. Sige-sige ang pagsulod sa mga tropang Amerikano sa mga hilit nga dapit sa kabanikanhan, lakip ang sa Central Luzon, Bicol ug nagkalain-laing probinsya sa Mindanao.
Gipakusog sa imperyalismong US ang pasistang pagpanglupig sa mga armadong gaway sa rehimeng Marcos. Nagdamgo ang imperyalismong US ug ang mga buang nga militaristang opisyal nga madala sa pasistang pagpanglupig ang pagpildi sa armado ug dili armadong pagsugol sa lapad nga masa sa katawhang nakigbisog alang sa matuod nga kagawasan. Ang padayong pagpaningkamot ug lig-on nga pagbawi sa kusog sa BHB ug ang gitagamtam niining lapad nga suporta sa masa sa nagkalain-laing bahin sa nasod mao ang nagapamatuod nga dili mapalong ang tinguha sa katawhang Pilipino alang sa tinuod nga kagawasan ug demokrasya. Hapit 8 ka dekada na sukad ni adtong Hulyo 4, 1946 sa dihang gihatag sa imperyalismong US sa Pilipinas ang mini nga kagawasan ug gitukod ang papet ug pasistang estado. Kakuntsaba ang nagharing mga hutong sa dagkong burgesya komprador, dagkong agalong yutaan ug burokrata kapitalista. Gitugyan sa imperyalismong US ang Pilipinas sa malakolonyal ug malapyudal nga kahimtang. Sa ilalom sa 80 ka tuig nga malakolonyal nga paghari sa Pilipinas, milugdang ang Pilipinas sa walay katapusang krisis sa ekonomiya tungod sa paghikaw sa Pilipinas sa higayon nga mobarog sa kaugalingong mga tiil. Gipadayon niini ang atrasadong sistemang pyudal ug gipasilbi ang nasod isip tig-export sa baratong hilaw nga materyales. Gilubong ang nasod sa langyaw nga utang para sa dali-daling pagpausbaw sa ekonomiya, baylo ang pagpangbuntog sa mga palisiyang neoliberal nga nag-upaw sa mga kalasangan, nagpangawat sa mga kabukiran, nag-ilog sa mga mineral ug nangangkon sa gatusan ka libong ektaryang kayutaan. Gigamit ang Pilipinas isip dakong basing militar aron ipahamtang sa US ang gahom sa nasod ug sa nagkalain-laing bahin sa kalibutan. Sa adlaw sa kagawasan sa Hunyo 12, walay hinungdan ang magsaulog taliwala sa kalisod sa katawhan ug pagpangdaog-daog sa langyaw nga kusog militar. Sa 80 ka tuig nga pagharing malakolonyal sa US, giangkon sa mga monopolyo kapitalistang Amerikano ang bahandi sa nasod samtang gitamak-tamakan ug gigutom ang lapad nga masang mamumuo ug mag-uuma. Angay nang tapuson kining panahon sa kasaysayan sa nasod nga walay laing padulngan gawas sa mas grabe pa nga kalisod ug pag-antos sa nasod. Kinahanglang maghiusa ang tibuok nasod ug tibuok kadasig nga iasdang ang gubat sa katawhan alang sa tinuod nga kagawasan, demokrasya ug kaluwasan sa nasod.